Maayong buntag kaninyong tanan. Aniya uban kanato karon ang mga lectors sa simbahan. Maghimo sila karon sa renewal sa ilahang saad, sa ilahang promises before God and before the whole community. Pag-alagad sa simbahan isip mga lectors sa pulong sa Dios. Ato kanang himuon pagkahuman sa prayers of the faithful. Ibalo mo ka ng mga dunay mga igsuo nato nga hilig kaayo sa mga fortune tellers, mga palm readers. Kay gusto sila nga mahibalo unsay ilang future. Gusto sila mahibalo unsay manghitabo in the future. Gingon nila nga sa Quiapo kuno sa Manila, naidaghang mga fortune tellers, palm readers diha sa gawas sa simbahan. Sa dili pa, ang uban, sa dili pa mo sulod sa simbahan, mo hapit una. Mo hapit una. Very ironic, tungod kay ani ay manilimbahay niya presumably kay sigig simba, presumably mga tao sa pagtuo. Apan mga tao nga kunohay ana ay pagtuo, apan mo-appeal pa, mo-entertain pa sa mga patuo-tuo. Di ba ironic? Mura magmabawi ang grasya unta nga madawat dia sa imuhang pagduyog, pag-appeal sa Santos nga Misa, mabawi sa imuhang pag-appeal pa sa mga patuo-tuo. No? Kaya lagi, ganahan nga mahibalo unsay iyang future. Kunya gawas nga sala na makadaot pagyud na nimo kay saman kunuhay kun mahibalo na ka nga mao nay imong future, mao na nay kuan, mao na nay imuhang sondon kunuhay. Mag-uol ka kung mahibalo ka nga mao di ay ni imong future, dili ka na mahimutang. Dili ka na mahimutang. Nabol mo diha sa Ebanghelyo karon, gipahinumduman kita sa Ginoo nga dili ta dapat mag-usik-usik sa atong panahon sa pagtagna-tagna unsay atong future o pagtagna-tagna sa mga butang nga manghitabo. Di ta mag-usik-usik sa atong panahon. Unsay iyahang sulti diha sa unsay gipasabot niya kanato diha sa Ebanghelyo karon, nga mosalig ragyod ta sa iyahang plano. Ug mutuman sa iyahang kabubuton. Kay doon na plano ang Ginoo para nato. Ug ang plano sa Ginoo para nato, wala niya ibase sa atong plano o gusto nato nga manghitabo. You see? Naay plano ang Ginoo para sa atoa. Ang importante nga muuyon kita
ug mosunod kita sa plano sa Ginoo para nato. Kay kun ang ato ang sundon nga plano, kanang plano sa palm reader o fortune tellers, patay ka. Dili na ang plano sa Ginoo ang imong tutukan. Ang plano na sa imong gibayran nga fortune teller o palm readers ang imohang tagaan o dakong pagtagan. So, ang gusto sa Ginoo, mao nga muuyon ra gyud ta. Mosunod ra gyud ta sa plano o kabubuton sa Dios. Mahimong ang plano o kabubuton sa Dios dili mahaom sa atong plano o kabubuton. But rest assured that God's plan and God's will is still the best for us. It is the best for us. Ug mao kana nga ang iyahag yun nga plano o kabubuton ang ato ang sundon. Pareho ni Mama Mary, wala niya masamti ang plano sa Ginoo, wala niya matukad ang plano sa Ginoo para niya apan tungod sa iyang dakong pagsalig sa Ginoo. Yes, good siya. Yes, good siya. Ug mao kana ang angay nga ato ang himuon og sundon. Yes, sa kabubuton sa Dios sa tanang panahon. Amen.